Kaliwat na mo. Kaya naman tambot te, idahana. Ano tumanoy? Ating subusog dito paniud ni ron. Magmato na siya. Kay dating sawat. Kitara. Mo to nang kitarang tulo kay para. Tawera dyan dyan. Naiming dyan. Hindi man mo ganggo pre na. Hi guys, good morning. Das manghili na rin das sa og saging pinaypay. Kung man kita gamo uplo. Tangay ko derbi. Tama sa man kita Lahat gamo. libre ang mga kapbuog nga ni. Libre. Ha? Kapbuog ko. Kaya man ka mo, tagang pretin balik 100. Singko na ni. Singko. Adang asaran Aw. na snack ang gadang. O ano na, dis. Magda malas tiri, mapadara ko usar ka ko kaho. Asa mo? Nda. Pwede hara itong dadon kitang usar tadi ko kapo din mo kulab tiggigisan sa ininit. Aw ininit uwin. Pero ano to, 20. Servisyo na pa kuruntir na, tama tir, duty kuruntir na. 30. Kapgo. Kuya, kanina, kapag man. 30. Kapag kumalik ko na, maaginan siya. 40. Ko tapang ko. Tapang ko sa tiri lay. 50. Love you ta tiri. Na, o ka buto sa gatos. 60. Na. Ano ay marami kita 5 na da? Dagang Dagang kaso. 60. Hey, ganun na. Mo ka na Sitin. Asa na brand na Ta. Hinta. Ta tiri. El. Tinta. Libinta na sa to sinang. Sa gatos, imo man gibalan sila anang. Ah, libinta. Sa gatos, wato nang limbungang. Di pa kaprendan, patirawan ng kuan. Ah, daghan na nakadyo na snack. Kada dito na. Pero di kuno kuno yung pasulabi na eh. Ganun naman mantika. Pwede pa man niya init-initan. Wala nang siya sukal kaya hindi ma. Ah, ibutang mo air fryer. O iniginit. Para gisang mantika mo kuan. Iya kada na ang price. Pili mo ba ipada-upload? Magdakog. Para snack na to. Na sige na. Apilas mayor. Abay si Maninay. Si Maninoy. Tawa. Buang na. Flor. Apay si Maninoy ug si Maninoy. Sila na kayo kasi. Og si Mayor. Og si ako. Wala niya yung doy. Hindi pa. Si Parami. Hindi. Ikaw tagwa kag ang cellphone imong gibutang sa abog, hilag tunong tripod gibutang ra pa sa abog nga habang Og binutong medyas daing mo na nung butang sa abog. Og si Undoy. Mga sa mo na mga muti mo. Mamuti lagi na ang. Sinanay mo palit ko. Ngamore among baonay. Kaya wala naman sila mayor karon. Mo man ni kamay-kamay, Flor. Okay na. Madyo na. Oy, Christina! Oh, Baka ng tubig! Ang doy. ano man day? Na. Ah, mo mas ganyan sila. Nasa mineral ko na mo minus. Ang adi. Thank you. Jai mo? Imong tuwan? Uy, kung tuwan. May mineral sila may mineral. Nay, Sa katiri na. Dali, ikaw na, dali, ikaw na, dali. nay mineral sa mayor lagi. Dai, gihapon na nimo, Dai? Oh, apa si Maninoy si Maninoy. Tawa. Ba, yan sabi mo, Kriso. Ang gapay si Maninoy si Maninoy. Nimo. Salamat yan ha. Salamat yan ang bayan. Salamat sa mga butig bayan. Asa na? Buti, no? Servisyo na ba kuros publiko? Ha? Kuya lagi nga na puro. Bisa man gapay ito na. Kapguman. Ha? Wa man ni kamay-kamay. Di ba ko magkamay? Oo, bahala na. Meron naman sa mga akin na. Di na ka magkamay kay nanay kamay daan kita mi sa saging. Oh, magdara ka kamay na. Dara doy. mo doy. Ang sama din eh. Tara. Kita naman sa mundo eh. Okay. Bayaran ra man na. Wa, pero sa na. Sila na Ang timing bang sakto bagat. Kani gibayaran nimo tres. Magipakjaw. Pakjaw lagi. Free test ka na, free test. Di hap. Loy pas manang si susuroy. Abay siya daw. Kasi lang. Pasuro sa ko ngani nang. At maguspatag. Ugal-ugal. Masuk ulit ka. Kami kapos lawas dir. Bitari bitaw ko magkupya sa kapoy-kapoy kay dahil namatay. Ha? Kompleto po kompleto. Dahil ako eh, no, namatay nga member sa Rheumatic Heart Disease Philippines. Bata. Bata pa. Bata pa, mahilig ko magkapoy-kapoy na eh. At sila mo kunin zo ah, dagdag ka. Dagdag ba ko? Sige. Nasa sa kailan may mga rita dire. Pwede ako kasayo dai basta kay mong abot akong sa kalimlan. Dara ko sila mayor. Yoro. Eh! Gasa. Gasa pos mayor ug kuan guys. Kuan ni garang nay saging na nga pinaypay. Eh, salamat! Naskuhan! Sarili ko yan daw, bantay mo, maihaw. Ha, dira pud sa talin. Yeah, manakapig manok guys ta. Tara tayo bijay ko. Kanang undanon na nga, dapat dakot na tagpiso. Nangabong layar ang ihawag manok. Wag iha. Sing along. Dapat tilapia yun. Ayor. Naman to. Di makuha pa eh. Laom. Ha, may engkim nagkaroon ka bagas. Kami man. Kala floor. Ay, ate. Nabuonas mayor floor. Nagkila og bugas sa lamunan. Pulis pag gasar mo eh. Di, kamera. Ah, kaya bijay te. Ako yung puro Paman. nangatog. Di manok ko. Nagkuka. Sila pag ko ano. Ibak o gula. To arang gitapok to ha. Sakto din na ayor. Gilobog. Eh, ito ang tawagon. River Cross! Sana ka. River Cross. Gwapong mga celebrity. River Cross. Roro Madrid. Lolong. Hala ka to ang giganahan yor. Ano yung Obis buto, ko kain mo butong. Yang ugman, tagasaka. Sinan to. Si Jason. Asa na nila man? Nagbalik ko na butong na eka kos butong. Na meron man diha. Pagdako mi ni sud yor. Yor ta yor. Kani mo kasi may ihaw ron. Se, tana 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 tana. Si, Wala dakot na kay gahag, buros mo po, bahala mo rin. Baka maning lakaw, buak, isulta. Kanila kaw. Sudam. Harap ang sarunan. Ang mga manok na mayor, ang ila naman yor. To naman, ang layas naman. Kay bawa naman si Zagdaan ay mga mananumay ni Ari. Hanahanas sa manok, ay hawan na siguro ani. Dari to gunihan ang gitapok. Agay, lisod naman ang lakaw ng mga karaho. Tara ni pa, sugbaag manok di ay. Musulod ra ba na og kuan? Ah, pasagdan ra. Tiluogi laman yor. Ah, tiluogi? Buang na, marag beres. Eh eh. Marag angkan. Ano ba na? Natila, pero niyor. Tagka. Ag mga dagko gipanguha das New Year tutuan. Bugas bagituwa. Gas. Buang na. Ano hindi? Ano ra na te? Ah, Hala, daghan. ta ano. Na. Madagharam din ni siya yor na. Nga na ito. Papa si Mako. Kanirong gagmay mga gawas. Daghan na si Dayor. Pero sa summer na, mahubas naman na. Wala ni Marso. Ha? Marso. Taman? Paabot tag marsuyo ka ng mahubas na ba? Ana-ana sila magkisi-kisi. Kisi kisi. Tumutlat ya oh. Daghan na oh, gagmay pa man yor. Nagana lagi. Sayang man og may atang nga tagaon. Mao no pinamang padudoo nga di sa ihawon. Para upa. Mao mo kuno ni uwagers sa mga manok dari. Mao kuno ni tigupa sa mga angkan. Kana isa gi kusog-kusogan. Dai jang piso lagi kulong. Mga sa pag Upa ng angkan. di sa pagkaroon na nagpaliwat yor, taas makasog liog yor. Anak kay Manoy gibayluan. Anak ni Manoy. Mating ni Manoy, isa pa na siya nag-dyan. Anak na magmanok. Mao na. Karon anak ni Manoy kuno. Sa anak kay Manoy ba? Manoy, kaliwat na mo. Kaya magtambok te, ijahana. Anak ni Manoy. Buang gid kayo. Gibayluan. Tarang-tarang magkuan. Manoy, batas. Yeah, saring-saring. Mag-apa sa mayor dari kay gimingaw na pud mi. Daw ka na po sa mayor way ato sa bay. Dara ko tos kuan das. Lagi makagraduate kay. Arang di mo na December. December ko na last day. Mao nang kami naman ni Sung dari. Pasyon nga naglubog yor na ni bunga. Manguling ko dari. Kasi ni bunga. Wa palagi. Pagsalmonan. Ikaro ha ila to tanang kurkuran yun sa maigo atang simuda ha. Di, uy. Grabe mga ego. Awa, ada. Ikara mo sikap yor. Ha? Sikap pa na nabi. Karanay, laki. Sige matay. Sa. Karate, karay. Gamay-gamay man. Karay ba karay? Sa lozon man. Gi, mawilain. Tako na na. Tiil ah. Tiil, tiil. Sa be. Hala, hala, balik. Hala, Halayo tanawa. balik pa. Giatid. Matagam na na. Doktor, ano to niya? Kung nabalian, agari isa. Dito ara to ako tanong mo. Taludja. Kaludja. Wa magluwi na isugbay hur. Di. To anong toros lamisa, mga karaho. Ano na, nangamong nas baso. Deka, sabi nga. Beka, be. Tuk, dinaroon, matuk, dinaroon. Nakawira, naraba to. Mga weak point. Ala. Itong tong talamisa. Karabay sa kayo. Parang kuya, sa kumara ka. Bato-bato pa. Na. Pero, pero. Ila natin. Awra, ka naman din. Sige, sige. Okay naman na. Ikaw, ano, tiil. Sa, tunuktan. Nagpabaga ko niya. Kuya, wala din. Dalay, pinabagarada po. Eh, dapat saging arang guwanga. Sakto tayo Paris. Para lain, kata-kata. Dada! Ra. Katakanta ka na may bujukihan day. Na masingir ka dayor. Da! Hala mo na niya. Eh, matabang. Basta sige kakanta-kanta ka na daw, singir ka. But-but. Successful! Grabe ba yun? Tungtong sa lamisa. Grabe nga. Saan na ni Jo? Diba, una ni. Isang bara. Subar na adto na sunog bida kay bawal kog sunog. Sagbara na kay bawal man. Hilama. Hilama ka ro. Dating subusog kita paniud ni ron. Makabako na siya. Ang kay dating sawat. Kitara. Mo to nang kitarang tulong kay para. Tera dyan dyan. Naiming dyan. Ito ko na makan to. Baka. Na may pistaros kalingganay. May pesta pa na ron. Ang ulo. Poto sa lang lakaw, imong mga papa. Knock knock. Darag knock knock ah. Ah. Goodbye. Say goodbye to your siblings and your family. Sorry for your early dismissal. Sorry for your early dismissal. We are very hungry. Taas ko na pakit ang magkuan na kay maluoy ko. Laka-laka mo ko pagdigamo na. Dali, dali. Di ko mo tabang dito kay sakit lagi ang tigan pa pa yung taon ni sa makuan eh. Unsa man ako lang may mag-ibot. Dang, pinagtay ba siya ibindi na dang wala ba jud ko magkuan dang. Kanya ra ba ang leg sa kay panagsarunod ni pakita. Okay na rin ito. Hindi na hilo na rin. Wala ka na ito kuan eh. Di ba? Mahirap tawag ipakain mo mag rin. Wala ka na magkas kalibangan. Wala na rin. Tugtog ka kanini. Kalibangan. Wala ka na mo ka pagdigamo na mo kay. Para ko di makabakayur. Laki. Ikaw anak na. Adi, nagsawa mo na sila kasawa? Dakpan lagi. Kay sa gasawa, gyupan. Tagwala pa ka gasawa. May asawa. Dakpan lagi. Yara. Entonces na ag manok. Tabag ka man si Zayor bisag nay inigtan ni mo ba niwangan pero inighilam day ni mo mako. Mako. Ilang unuron. Muro man di ay. Ha? Gusto ko na to eh. Okay. Rumah. Di ba tami? Kaya makasugban ang nagtataon. Sugbanan rin nawa. Apil na ng balibog sugbayor. Hinarag. Tiil, sige una. Napod mi naka banding og otro. Dugang panahon. Si, sorry. Sa dugang panahon, Naging to igra. karon na pod mi naka banding og otro kasi bayon lagi estudyante na. Nda, parang sa naman magulian dari. Estudyanteng. Estudyante blues. Estudyanteng. Amaw. Ang mabuang. At ang buhaton karon yor maglingaw-lingaw ta kada adlaw. Kay wa ta kasayod sa atong kinabuhi ug kanang nay. Ano sa tama intunsis? Kagabi lagi nagdisgrasya mi. Unsa? Mao nang maglingaw-lingaw kada adlaw. Unsa apila pa na tag pagampo. Makaganat ruma te. Kuon, Karon. gabi daw kay ko katugyor. Nga na isa di maka masadyo naman ko katug, gabi abta na ko alauna gud. Bawo man to. Gatog. Oo. Gabi na pud baka man itong pangitabo ah. Wala ko makatug. Pero kuan jud di pa tabi yung patjanon. Gi tagaan pa tabi may kuwas Ginoo. Panalangin. Nga di pa jud tumao nga among adlaw ba. Naa jud ni among paludtoron. Kay kuan manok. Sino ba? Diyan ara pa ng lingawa, sulo-sulo lagi kay. Basta lagi makasuroy mo ng kalipay. Pag uli pa da, tuwa na. Kereg-kereg lagi. Kuan man lagi dito no. Ug malipay ag kapalit pa diha. Kasakit. Pero okay ra, kay buhi ra man. Ang bangga po namo, kuan lagi, nakainom. Makaraot ning muinom tag makahubog ng mo drive pagsagsanan. Samot og daot daan. Samot ka daot. Dapat og muinom, hindi ka man tuog na. Bahala ng isang asawa, isang kadreban. Di naman ang mga motor na. All drive ban. Bitaw, makainom barog unsa nga tanduay nga ng mga GSM. Specific ba? Og kanang naay. Makainom na adto pala ko, bahala. Padrive Bahala ka nang may may bahala ag asawa ray adreban. Di laman ang motor sani ba nang uban diha. Kay adto sa pasara mainton sis. Ka-drive ka din sa lain. Kabunggo. Katats ang my love din buhol, di jay pa na padrive na. Sa, gira. Di padrive sa motor, di pa padrive. Ah, dyan tayo. Di dyan tayo ka-drive dahil dani. Sakto na yung oras man isog ba yun? Di siyo. Mana mana. Dakos likod sa ila mayor bang hakog pasyon. Kana may hinugas kabuok to ara po ah. Grabing busugas awang panood to. Nagsugba mig manok basay adza pare sa saging. Ah kani. Ano man nga duslakan kadi man makuha. Ang bunawan yor. Ang bunawan. To lagi. Da da da. Puwak lagi. Pero sar na kabuok. Sar kabuok da. Charan. Mga dyan naman eh. Tambaw sa ibog. Asa hugasan. Kaya nahuog naman ito. Nailapok. Ara na yung kibon. Ara po siyang gihugasan. Laguto. Ang lami ah. Ang humuta. Na. Hinog jud. Daghay bunga ra doon sa usa ra may nahinog. Ako ra kasi pakanon. What's up mga ka-tribers? Nihapon na ron. Ano ko sang tambo nga panggabi eh. Lima ra dagang im na nagpanggabi eh, lima ra di ay. Untag up unam inig kaod to sa inig gabi eh, lima. Barangay ano? Sila, mga Rochelle. Ah. Maganda-gata na patawag apon guys ug kanang naay asa ko na mo tulong. Salamat sa inyong suporta, salamat sa inyong pagmahal. Amping mong tanan ug asa mo karong ibatan sa Ginoo. Bye-bye.